Duha ka mga abogada dinhi sa Sugbo ang lakip sa napilian sa Judicial and Bar Council nga mopuli sa posisyon ni Visayas Deputy Ombudsman Pelayo Apostol. Ang duha ka mga abogada mao sila si Attorney Carla Juris Narvios Tangco ug kanhi Trial Court Judge Geraldine Faith Ekong. Ang duha nakakuha og kinadaghanang votes atol sa voting sa Judicial and Bar Council ni adtong Lunes. Si Tangco miingon nga advantage kaniya ang iyang pagserbisyo sa Office of the Ombudsman Visayas sulod sa 21 ka tuig tungod kay kahibalo na siya sa sitwasyon sa buhatan ug mga kaubanan niini. Samtang si Ekong nagkanayon nga mapasalamaton siya sa Ginoo tungod sa oportunidad. Lakip sa listahan mao sila si kanhi Ombudsman Director Paul Elmer Clemente, kanhi Presidential Commission on Good Governance Commissioner Vincent Gengos Jr. ug Gilbert Quintanar ug Chief of Staff of Commission on Audit Chairperson Grace Pulido Tan. Ang mga gipiling kandidato mohulip sa posisyon ni Apostol kinsa mobakante sa iyang pwesto ugma Agosto 21.